tay dugay na mo ko nag-vlog mo yung kasweldo bisag bisig tapos ita sa ko ang vlog lagi supporter pa lagi kasi lang pa sige ra gihapon ko upload bahalag ko mananaw tuko mo basta lingaw ko kung ibuhat rin si yaw ay taon way taon minaw sekarang ko mag-vlog na ko sa YouTube ako sa YouTube mag-post sa Facebook mga ganagmay ra nga kung na ako kay sa YouTube mong di ko na monetize ko sa YouTube mga kapobreng guys kasi ganahan mo support search na sa YouTube diya si kuan pobreng na ni kamot so atan uli ro no kay mauli ta dito og kaugma nalit na sa ta uli og hapon nalit ko ganiha ilog hapon nga birthday man ako niya lagi ni uli ra ko dito wa may hikay wan ra putan ra kong masawa niya nag bagwat ora gyud kay mahimo puno makita sa utang masuhol ko atong kuan niya Domingo 500 na may gihatag niya iguro man gipatambal og bugas ano ako ka kuan bisag pansit lang to ba pansit nga 1/2 bitaw tunga daog sige na may buwad ani buwad utan ginamos hindi ko ginamos dire ay sus ako i-flex akong ginamos inyo ha itong ginamos mga kapobreng guys oh ano yung ginamos nga ginamos kit siya as in ginamos mura niya akong isudan karon akong isudan ron kay magpili lang ko ni ginamos or kuan ang ginamos oh na daghan kig sili ituyo na daghang sili para ma-save siya ba daghan mo makaong kanon unya hangman siya ugay siya mahurot ito sa kahang nga tipid ka sa ginamos tipid mo taga tay kwarta ano po nung kita sa utang o di ba so itong iswaron pili lang na ako mga plastic ibita yun ang nadiri kay kuan noodles nung kabuok mahal na niya ito puso mo nabili niya kung natin bukas gamay oh mahal na